si Maranghilen eh. Hi, good morning. Good morning sa tanan. Salamat Lord. Salamat sa gasa sa kinabuhi. Adlaw Lunes na pit sa 15 sa Abril. Mao na rin adlaw nating layas. Mulayas na kurong adlaw at upos guwam padung. Ikaw pawas kala ay. Good morning tanan. Sinsya na mo laging adlaw wa ko kita wa bitaw koy wa koy video pila na ka adlaw tungod kay ning pawis ako ning gawas-gawas kay grabe minita sa hapong BP nga taas lagi ang BP. Maka high blood man hinuon, man hinuon ko yung trabaho, na high blood man hinuon ko. Pero okay ra. Kaya ra ni, inom mo lang sa galon tubig. Kamusta mo mong tanan? Labi na diha sa Davao. Sa katubeng ng utana, bayan sa among pagpanglakaw, bayan sa among pagpanglayas. Wala gito. Anang kalit-kalit ra nga magkatapok mi karong ilang giingon pit sa 20 man dahil pag i-extend ta nila og Ban City kay mao manag Ban City subad sa ang lula Eleuteria Cory Burato manay idahang adlaw na tawhan katong utana katong agaw nastag Bilaran ibaw na kag side sa Burato katong Lula Edad Cory Burato zontos ang sungay pang Anaklita Cory Burato si Urbano Burato o si Amboy Burato mo na sila si Anaklita Cory si Edad so una na sila lo Amboy o si Ungay Urbano first kasi na namagoy ng utana bakong followers salamat sa paglili salamat ka nakalili ka pag nag-ila-ila nga parin tinata libre parente bitaw namoy ng utana sa mga side sa Kinlog ang hibawan wa po kay ba mutana pa kong tatay nag-ila-ila mi ang side sa Kinlog hibawan hanay Kinlog na side sa Cory hindi ta nang Kinlog nga among parente mo na to hang itubag sa imong sat na salamat kaadto wala karon Lunes ta nasikaso na pagkurong kay manglayas na lagi mi last na naman ang adlaw dari sa hang Suruzanan makamingaw nga adlaw rong Lunes gimingaw ko dari ang Suruzanan number 1 gimingaw ko sa mga sakop sa Biason gimingaw ko nila sa Violeta o Precious saan taman nga di man na mapagnan kaya na pa importante na hang ulian makaya na lagi na niyo pa dia yaghang buhok hanggi pa upawan estes tukus ay manggupitay gahapon dadto kay wa man makamawas ang itundo nanubo ra man hinuon kahilak ko tanig 1/4 kay uso ko na ang nadugingan ni pero sagdira mataas ra lagi ni saan to nga giasahan nga di man tumaong manggupitay agang gupit sa buhok ni upaw na upaw na hinung ko daan ni pero okay ra taas pa lagi ni bitaw makamingaw jud bitaw hinuon nakailak jud ko 1/4 nga mulakaw na ko daning lugar tungod kay si upaw lagi pero saan man na pero kaya ra ni ja kay naampas mando di pas mando kaw na imo biyahe da si upaw pod magduha na pod ka buwan rong kuan di man na mangarsa kana amang pag-asikaso kanang bata o kanang pagdigamo ug si Zaragaling pwede ra magdagdaan si mando saan taman nga kinahanglan man jud kung mo uli kaya isa pa nang nakuha asikasuhon nga importante para sa ahang pajag salamat naman po kung itong tanan sa katong kanay naglili kanay nag-advise kanay nagpahinumdum grabe sa ingana salamat kaado
amping mong tanan. Nakamingaw pa ning lugar ha. Ani ang laaganan, tambayanan, mao jud nihang ani ko magdaw tungod po sa ilang sitwasyon datong Saba. Apapukog kahibaw, puhon-puhon o mahatak mas mapukog balik daning lugar ha. Basta katong na premier subaybay, magkahibaw ra mog asa ko. Magamusaday ko ni Ma'am Yuning Ayop. Good morning ma'am. Maayong buntag diha sa Italy. O diha sa US, ka Ma'am Cherry Ulrich. Okay ma'am, puhon-puhon. Bakasyon magha ka. Mao na to atang sabot bitaw. Good morning diha sa imong pamilya, labi na sa imong diha. Labi na Daraw Valencia kang nanay. Good morning nay. Og labi na diha sa Dao. Yan ay Migila aying. Good morning nay. Okay ba nay basig mag-meet na puntanay. Good morning diha sa Dao. Pamilyang aying. Nanay Migila aying. Good morning sa tanan. Og di Jit Mendoza. Good morning. Last na daning jaw ni mga kaigsuonan. Labi na ni good morning diha ni Mers and Family. Og ni Idina Kanyete, good morning. Good morning tanan. Og labi na sang igso ngadto sa Saudi. Gracia Moral. Amping diha karon les imong trabaho. Kay arang paetan ra ba sining lajo. Hilak ra mas tago ning malajo ta sa atong pamilya. Kay bao jud ko Gracia. Amping kanunay. Kay bao kung sige ra kag makaibaw gyapon ka sang lakaw-lakaw. Mao lagi tulos nyaging kuan dito na ming imong nanay. Sakit man tuod. Bation nga mula ka wata nga napatay. Kinahanglan unta nila pero saan man nga importante man lagi lakaw. Sakit sa daghan lagi mingaw ka. Gimingaw nagaling ko pila nakaadlaw ko sa daghan ako na nako ticket. Gimingaw na ko sa bata. Gimingaw ko nila sa upaw pero di naman sin mapagngan mao na marong adlaw. Magampon lang mas Ginoo hatagan og karon ning baskog paglawas. Kay nagbata pod murag imot-imot pod siya kasabot siguro pod siya nga wa ko na to gabi nagilak-hilak. Karong pangbuntag, nakilak-kilak gyapon ang gitanaw, sakit sa dagan pero di naman sad mapagngan. Tawag-tawag na laman. Mingaw jud kaadto. Kailak na magaling udi pa ko daris sagbutan ang pagawas ang kagawang kamingaw nila kay di mo paggan bitaw na imong mga anak na magkabag-bag ngani po ko tong paglagan lagi kas bohol ngani naghilak po ko maupod gyapon ron. Mingo salamat kanunay biyapon si sa pagsubaybay sa ang payag. Salamat kadto amping God bless ni Dinalin Rivera. Salamat kadto sa kanunay paglantaw. Kamusta mong tanan amping sa panahon grabe init talaga. Kanina grabe sa initaan ko sa kainit. Wag naman dun ni practice ta kay agasa ibutang sa Ginoo di pa ni mao. Sa kainit sa panahon karon bitaw ang dintang tanan kita lang kasunod na taglakang kay chat nagahang suon nga mulakaw na kuno siya man kuno pamahaw mula ka na siya lazo putong dagat kam sa Antipolo amping tang tanan di na makalimtan ning lugar ha makamingaw kabansang ya lola ito, makamingo, biyaan ng lulo. Ang lagi na yung Premier League, lagi na. Mayor's Cup siguro. Good girl kang nanay ha. Good girl kang nanay ha. Good girl. Good girl ni nanay si Precious ha. Good girls ng nanay ha. Good girl kang nanay ha. Be. Biyaan ng lula. Ala na isang kilay. Anira ka, good girl ha.
Ano ba silang kilaza nga? Isus. Good girl ka na, ha? Ha? Good girl ka na. Ha? Ha? Good girl. Hindi na kagwitag suso. Good girl na nis baby. Biyaan ng lola, ha? Ha? Mag-good girl ka, ha? Good girl na baby, ha? Good girl na, ha? Good girl na kuno. Among baby. Bye-bye, baby. Bye-bye. Biyaan ng nanay. Oh, boy. Good girl, ha? Good girl, ha? Good girl. Good girl na kamong bata. Ang nilakos manis kami, no. Ulo, biyaan ng lula. Biyaan ng lula. Biyaan ng lula si baby. Kuyog ka? Kuyog kang nanay? Ha? Kuyog? Kuyog daw? Wala mo kuyog ka? Wala kilay ka dyan. Mag-diaper nak baby. Bisag puno na ninak. Abuntag mo. Nangilis ang tatay di ay. Baby, pasak nagbisyong. Day. Yeah. Gusto lang ipok na lang. Bot si baby. Kasabot si baby nga bidaan nga nay na. Milibid-ibid. Hawa. Milibid si Jang. Imingaw pa sa nanay. Ala, luoy laman. Mingawas nanay na. Nanay lula. Nanay lula ko no. Nanay, manodog. Subam nga nanay. Nanay, wak may nitawag kong lula. Nanay na milo. Nanay pa dyan. Kamu bitaw po. Sunod po mo na mo. Ang Lydia, di ko sagot og lula kay nanay pa dyan. Okay, sa'yo mo tawag kong lula. Lula na di ay. Nawata na yung kuha mo. Nanay lula. Lagi na, nanay lula. Nanay Irene sa mani. Banana cake. Kinsa? Nanay Irene. Nakaram pa mo rin taon yung bata. Huwag pa mo siguro na nag-18. Kinsa? Anak na Marisil. Kamubun. Adi si Utso na. Bebe. Marisil Bibi Bando. precious. Nakalinganay. Bibi. Kasabot pa sa ganang bidaan na. Wala istorya-istorya. Bibi, wala. Sinanay naman si tatay. Ala. Cellphone og na-load. No. No. Tanaw, may mo pala man ang bit-biton ka na. Bit-biton. Hindi ka ikaw imong pasuson. Susun. Susun naman ni dedehan. Luwag pa susun ng nanay. Maglisid man mo pagdidi. Maghilak ba sa... Di magilak pa sa busog. Kalois Ginoo. Ligo na karon. Ha, ligo. Ligo na. Ha. Ay, lagi. Precious. Precious. Nara. Precious. Precious. Na. Tapos na na eh. Ito na na pikas. Be. Ito na na ikaw. Ito na na eh. Precious. Ulan. Precious. Kami na rin sa kisarong tingag. Ano na. Precious. Sa cellphone ra. Diyan lulo ra. Tawa na tayo. Nakita. Tagwang kong bag kayo sa kasama ko. Lagi kapagan. Manglupad na may karong taon-taon. Kaya, angkan. Ano pa rin pagkasahin na pa? Siya, pamilya hindi kayo buhay mo lagi. Amping naman mo kanunay. Yung si Bibi. Hindi na gabiiran yung sanina. Wala man nagkaparehaga mo sa nina. Wala kang buhok. Naupaw na. Kaya ba sining labaw? Patakaram itong barber dito sa kuwan. Ako nga nagkapi. Kaya nagkapagngan. Kaya chat naman sila. Nga to anak ko nung ako diyan pa na rin. Masih mabizaan. Sa ko daan eh. Ha? Bizaan ko na. Mabalik ako rin sa kumbizaan ko. Supaw. Dudan. Kita grabe inita dari Ricardo. Uban ni. Sudah mamis ba? Kaba doon sila. Saan man nga. Kaning kapit. So, amantay ka pamasahe. Sudah mamis ba? Sigurus bag sila.
Kita, mabutang panahon nga makauli. Kaya kanina mong pag-uli po. Basta kaya katong plano, mo lagi ito, ako naman takong sa naganzat na isuon, naganzat na hinong kung naingan ang tawag na hinong kunog meeting. Kami karon mulupad ba nung tulog ka buok. Kaya isuon ka manguran ako to sa Milita. Ako ko sa airport, ako na po rin lingkod. Terminal to sila? Terminal to kung wala ko na magkita. Hindi pa ako sa Bantogo ni Mus, Buhol. Padakag kuan. Dito. Tugon ko sa buuban. Kasi ko sa bag. Ito, wala binginita ka doon sa dari. Sugod na. Saan na naman si Bibi. Kabot-kabot sa siguro gizaan kayo suri-surihan ganihan. Naminaw man. Tuog na. Pagkasa ng dusan ha, basig na. Nilalay na doon ang kainit dana. Pisi. Kita laman tayo yung tanan. Kasi maabot na bamit sa orasa. Madura mag-ampus ginong di madili. Di pala sa una nga. Absig ko sa una kay dilin tato. Nakabalhin kong pal. Karong di na mag-inabtik kong kay tuluman mi. Sa una nahanjo-hanjo mo ito na sa una. At sa kayo kong pal. Pero siya to kang ticket.